Hi guys, nakakaroon dali sa Monastery of Malaybalay City. Kauban ako si Boss Talings. Pwede rin niyo siya tawagon sa Boss Ricky na sa saktong pangidaron o kuha sa saktong panimuot. Gago! Muna ako mama guys, kami na siya mag-dito niya. Cancel mo na akong usapan guys, baby. Picture tarang dia guys. Hi guys, so nakakaroon diri sa sama na guys, Monastery of Malaybalay City, Bukidnon. Kauban ako si Boss Tala guys, ug akong mama guys kay pinalangga. Wow! So nakita niyo guys, oh. Diba hayag kay akong kamera. Klaro kayo guys nga ana gay kami. Huwag kayo iyak. Sorry na. So klaro kayo diri guys, sumulago diri gusto mo magpabugnaw sa inyong init nga ulo. O gusto po mo magpainit sa inyong bugnaw nga ulo. Ano yan, yabang mo diri guys. Naiigang, cold nga feelings diri. Kaning nag-video. So invite ka mo tanan diri guys sa akong birthday. Walay entrance. Free, kaya entrance. So, kang Pretty Lindia, tanaw lang sa kanyang video gaw. I-credit lang taguro ka, kaya wala makakani eh. Wag. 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 Like doon nga ikaw video na mo. Pabugnaw rin taon ko guys, kaya kabalo na mo guys, sakit kayo nga mabiyaan ta guys. Oy. Shout out din ni Tats Vlog. Tats Vlog, yawa imong igsoon na broken. Tats Vlog, rasama na magkita daon, kulab na ta. Basig kita na yung pohon. Lamag, di mamumo. Galaw-galaw na niya Tats, kay basin magkakakulab ta ni pohon ba, makabutag pamilya, mas maayo. Buisiin. Nasin mo ako. Single ni Dre guys, tulo. Ako mama, single. Ako, siyempre anak, single yapon, palupig mo na. Kada, salabaw bro single guys. Gusto mo, imo na siya. Nakabantay mo guys, nga akong smile tamis kayo. Inana mong relasyon sa una. Karon, bati, nagawa naman kayo relasyon. Ano sasabi niya? Ano daw? Pero smile gamon ta guys, ita papikto ng mga heartache dia. Part na sa tong balance guys. So katong mga gibiyaan dia, go lang. Kay sunod makakita tag bag-o. Biyaan naman gyapon ta. So muna timan ano guys, mahalin nyo para iwan kayo. Ano ito si Con guys, si isa ito boss. Isa itong nag-viral nga si Francine Diaz. Oh, di. So mapasta mo na to guys. Mga tong sabot. Ayo-ayo tong tanan. Bus